Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng Dato! Lilion ako sa bintana ang menteryo. Makita ko nagikan din sa bintana ang atop sa musileo sa sod sa menteryo. Oh, ano sa man to? Kinidlap sa suga sa flashlight man to? O gikan sa sod sa menteryo? May tao sa sod sa menteryo? To na sa nagpaso-paso ang tao sa menteryo. Si Johnny ka na? Akong susihon na. Pasin ko na naog si Johnny gikan sa bungtod ug miani sa menteryo kay nakabantay siya sa mga tao. Wa na may imig sa bahay sa mga pater. Wala sa mubalik o singgit ang bata. Pauna ang mga suga hangtod ang suga sa klinik. Nga tuwing tingaling mga tao. Ano to? Muna magtunay siga sa flashlight sa menteryo. Layo ra ko pero klaro kayang pag-iwag sa suga sa flashlight. Doon nag-misol sa menteryo kadlang ako. Oops, murak. Di mahimo nga magsusi ko ini. Kay namisigod ko. May tao gyud sa sod sa menteryo. Kinahanglan ako ni masusi. Husto gyud ang hunahuna ni Johnny. Kung mapaniog na nga na missing siya, mukumpiyansa na gyud ang mga padlungon sa pagsod sa menteryo. Wa na masad ang siga sa flashlight. Oh, tuon na sa pasika. Oh, paingon kini sa luyo sa menteryo. Dito sa may paril nga nabuslot. Ako siyang sugaton, be. Unsa man gid mulugsong ko sa menteryo o magpabilin ko din sa ibabaw. Makalipog sa ding atong mga pamaagi sa ahin, ha? Padayon naguskus pagkamising, eh. Ako lang niyang ipasusi ni Mikmik kung kinsang nas menteryo. Namigaw sa dental clinic. Kinsa mo na ito, na? Di man maklaro, no? Naayo na ka ang iyang tuod. Ang bata ang kita nila ganina. Nakagawa sa putahan. Bidakan. Lah. Gigod na ang bata. Ilang nadapan. Kinsa ba ka na bata? Pasyente ka ni? Pero nga mura mo silang nagdakop o manok sa bata. Ilag yung nadakpan ng bata. Kinsa mo ka itong bata, ang menteryo. Doon nagitaw sa menteryo. Kinahanglang makaabot ko sa paril nga nabuslot sa luyos menteryo. Doon na lagid ko. Nagkagawas na ka ang tao din sa buslot na paril. Napasasod ang hayag sa flashlight. Uy. Mura man og naasasod sa musilyo. Napaw ng flashlight. Naibayhon sa tao sa musilyo. Nag-unsa man na siya diya sa sod sa musilyo sa mga pater. Di na ko maklarong iyang bayhon pero tao kita. Nag-itom og wa man na siya maglihok. Nag-unsa man na siya sa sod sa musilyo sa mga pater. Dili lang una ko mubiya dinis na buslot na paril. Panidaan ko ng tao nga naa sa sod sa musilyo sa mga pater. Si Dindo ka na. Pero kung si Dindo na, mag-unsa masab na siya diha sa sod sa musilyo. Nga kadlaw naman ron. Unsa to? Magtunay na tumbang asin sa sod sa menteryo. Minlihok ang anino sa tao nga naa sa sod sa musilyo. Di agad ko maglihok din sa kung kita ko ang bahala na. Kinahanglang mailhan ako ng tawanan. Unsa man niya pagsudas musiliyos mga pater nga kinandatuhan man ako. Wa na may hayag sa flashlight sa menteryo sa ubos. Si Mikmik lang tingalin ni nga nag-grooving suot sa menteryo. Wa na sa imig sa dakong bahay sa mga pater. Pero wa na malakaw ang van niya itong. Wa na sa musingkit ang bata. Ako lang gining atnan. Kung unsa pa'y kalihukan diya sa ubos. May sakinan nga may tungas pa ingon sa bahay sa mga pater. Saan mo orasa nga may bibisita pamagit sa mga pater? Nga nang mahalong sakinan eh.
mihunong na sakit. Uy, kinsa naman sa miabot? Sir, di pa manawad og pasyente. Nangatog sila. Pasod lang pasyente, Bruno. Pero kadlaw naman. Mao ka ang pasyente gipaabot ni Papsi. Kauban sa nila ang doktor. Doktor? Nagdaan sila kagalingong doktor? Abrihin na kalangkit! Oh. Gipasuod nila ang mahalong sakinan. Tato gilang tag-iya na ba? Nanganaw ng sakay sa mahalong sakinan. Gisakay o wheelchair ang ilang gipakanao nga. Bata. Uy, muna mga doktor ang sakay sa mga sakinan. Eh, nakaputi man sila. Kung mo na, usa ka pasyente ang nagisakay sa wheelchair. Nagkakita naman ko atong bata ang amianhi. Misamot man si kaluspad. Luya kayo. Pero, anong dinhi man nila gida ang bata? Dental clinic ba nang ni adinhi? Saan ka makawas ng tawanan tas musiliyo nila ni Dindo Pater? Wa naman sa siya mapasikas yung flashlight. Ano naman na siya nagparog na lang diha sa sud sa musiliyo? Nayapak naman ka ng tawanan. Saan mo na siya diha? Nagbarog na siya na to? Pero, bahala na lang eh. Bahala nagmabuntagan ko din his buslot nga paril. Ako din ang at ng tawanan. Kung kanusan na siya makawas diha sa musiliyo. Kaya mo kay ko eh. Pero, di mahimo nga makatoko. Kinahanglan makapaniid pa ko sa mga kalihukan sud sa bay sa mga pater. Wala mo biya ang mahal sa kinan. Kinsam katong gisakay ang wheelchair. Kanihar man kay kung nagpaapot dinis na puslot nga paril. Pero wa pa man gid mo kawas ang tao nga misuds mo sa leyo. Kaan na gid eh. Hapit na gid mahayag. Sud na lang ako sa minteryo. Bahala na. Kung adik-adik man ang misuds mo sa leyo, makatilaw gid siya ning dana kong bunal ba? Badlongon lang nako siya. Then ako stool. Hoy! Sa mong pagkaunsa, wa na may tao ang sods mo si Leos mga pater. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!